video guys. Magkwanta og bulahas ko mada. Hindi. Malapitan ko ron ang aking gilog. Hindi ka. Dihira eh. Waron to eh. Waron na eh. Asa man tong kuan? Mapaypay. Murag. Kuan. Makahilor mo na ha? Ako raman yung Oy, kanang ang basin kuan ba makuan na imong kamot di ka panghunaw. Kuan bi na kanang nang Ako raman giana o pagkuan ako raman giana. bunga man na ang kahoy oh. Ako raman yung simhuton. Mura sig makaon man no. Murag makaon murag dili ana. Mm. Murag dili murag makaon. Siya naman na. Siya naman na. Hindi ko malilimutan ma. Pagkat ikaw untang laman. Bili. Kani. Ay, mabalik. Day. Anak dia. Ha? Anak. Ya, lagi. Le. Dia dah tahu. Ang sabdos lang to. Nag-ilis na purtahan. Nagpurtahan lahi nga purtahan. Ini pertahan. Lahi nga kanang Durlak. dulak. Oh, nag-ilis sila. Nya sila enggak pabadlong. Wala. Nagpabagong siya. Very good man. Very good man to siya. Na. Nagpabadlong sila enggak. Kuatong sudah ang plato be. Pag-abot na ko, buutan. Kuatong kuan ka. Ha? Kuatong sudah sa kuan. Sa? Kuatong nan sa. Ano? Saging, ang plato. Buutan is lang enggak deh. Pag-abot na ka, sus! Behib di ay. Oh, beheb. Kanay? Kanang isa kanang dili. Kuan. Kanay? Katong sudah ba sa luto? Ra. Ako tayo. Asa man to? May butang. Panghunaw dito ka kay malimot niya panghunaw. Makalimot ka panghunaw ba? Panghunaw sa. Malimot niya panghunaw. Sana abi be. Abi. Lagpot man. Kuatong mga hilaw pa kato iluto pa. Pagod niya. Mayra hinoon. Pagod ng uban. Ang uban na pagod na. Ang uban napagod na.
Ang saka na. Gani eh. Bah, sunod ka pa na. Ang plato. Kanilang? Ayo kini kaki nindot gaan. Kini kigaan. Nakay manguli na tabi. Lutak. For today video guys, para ni ano dahil ginanggang dahil ni guys. This call in the Philippines guys is ginanggang. This is ginanggang. Oh, ginanggang. Ito na ipahigda eh. So, you see this guys. So, for today video guys, this is ginanggang guys.